Straight to the Now, arita mahigala sa tunduga nga hisgutanan, mahigala, update sa gira, mga kaigalaan, dito sa Middle East. Nganong atong i-update ni, mga kaigalaan, kay bida layo ra tang Pilipinas, wa ra ta mahigala maigo og simbako lang, palayo lang sad. Bisan og tipaka sa missiles, di ta maigo dire, kaluoy sa Dios kay layo ra man ta. Ikaduha, mga higala, di po ta maka-fire bisag usa ka buto. Ang ato lang nga naigo ta, mahigala, sa atong tiyan, ha? Ang kagutom man makaigo na to. Straight to the point. Gapingit, mga higala, kay tungod sa kamahal sa presyo sa gasolina, kamahal sa presyo sa krudo, mo tinuod ron, mga sukit paminaw. So kung maglanat guni kining gira sa Amerika, mga higala, og sa Iran, militarily mapildi yung Iran. Ngano man, tungod kay grabe man, tinuod man sa gid, mga higala, atong evaluate ang pinakagamahanan nga armed forces, mga sukit paminaw, sa tibuok kalibutan, kini mang US. Pero politically, medyo maalanganin ang US, labi pa kung musukol yun ang Iran, unya mo lanat yun ang iyang pagsukol. Kada bang moabot og tinuig. Yan ang dapita, mga higala, medyo mabagulbol yun ang ubang mga kanasuran. Politically, medyo dihado ang US ani kay mo ingon mga ubang kanasuran dahil nga gutom na. Ha? Maka-cause magkagutom ning maong gira, gumikan lagi, mahigala, kay ang atong 20% sa lana sa tibuok kalibutan diha na to kuhaa sa Middle East. Unya dili makaagi diha karon sa Strait of Hormuz. So medyo problema gyud dako. Mo na nga ang kagutom mugrabe kayo. So tanaw na to kung atong inalisar militarily daog ang Amerika ani. In fact, wa naman hurot naman ang Navy, mahigala, sa Iran. Wa sila Air Force, wa ka lupad lang Air Force, wa na ilang Navy, no? Mo ni ang kuan dong kini picture akong ipakita karon, si Trump og katuning supreme leader nga patay na dong, pulihin ako no katong usa dong, katong iyang anak dong. Dong Rald, tanawa ko katong iyang anak. Si Mojtaba Khamenei. Kay kuan kana na ang namatay man ang supreme leader, si Ayatollah Ali Khamenei, patay. Nipuli pod, mahigala, tong laing Ayatollah, mahigala, patay sad. Karon ang iyang anak mo'y nipuli, wa pakita paghasa na ron. Straight to the point. Mo kana nga ato i-evaluate pagmayo kining maong gubat muna nga kung mahimo, total nakuha naman sa Amerika na ilang objective. Ang ilang pinaka-objective, kung mahimo, mahigala, nga wa nay nuclear weapons ng Iran, ila naman nabombahan ng tulo ka mga sites, mga sukid di paminaw, nga naa diha ang nuclear program, ang Natanz, Isfahan ug Fordo. So panahon na nga muintra sa negosasyon. Pero kining pag-intra sa negosasyon ron, unang pangutana, kinsay nagsulti tinuod? Ikaduha, kung dunay nagsulti nas tinuod, kung tinuod ning dunay negosasyon, unsa ka seryoso kini mao negosasyon ug unsa ka ang porsyento nga makuha gyud nga malinaw na ta inighuman ani, mga higala? Straight to the point. Kay nagkalahi baya ang pamahayag sa Amerika? Maingon si Trump, mga kaigilan, very good talks, mo ni mo una, mubawas po ng Iran, wa may talks ang nahitabo. Ha? America is negotiating itself with itself, mga higala, kay wa man kuno. So medyo kung imong tan-aw ng dapita, mahigala, mura og asa may nasulti las tinuod mo ni dakong pangutana, mga sukit di paminaw. Kay mo lagi na si Trump, mahigala, miingon primero 48 hours, gisibog, mahigala, og another 5 days, karon gisibog og another 10 days day. Kay tungod lagi kay dunay ongoing negotiation, mahigala, matod pang Trump. Unya dunay very good talks nga nahitabo. Pero ang ila pong Islamic Revolutionary Guard Corps miingon, "The US is negotiating with itself." So makaingon ka nga asa may tinuod nagsulti ani, ha? Si Trump mi reveal na karon nga seryoso ang Iran. In fact, nihatag sila og presents nga seryoso sila mosuod sa negotiation. Gipatug-an, mahigala, si Trump unsa na nga maong gesture nga gihatag sa Iran. Matod pan Trump, giingnan siya nga pwede kuno nga dunay walo ka mga barko nga makakuha, mga kagilaan, og lana didto sa Persian Gulf nga makagawas ra nga way problema. Walo ka mga tankers. Nya matod pa, mga higala, tinuod ay nga dunay walo ka mga tankers nga nakasud na plus 2 pa gyud. So sabot nato nga medyo siguro seryoso ang Iran nga mosuod sila sa negosasyon, mga sukit paminaw. Pero mo lagi na, mahigala, nga kung tan-awon nimo karon medyo pulos, mahigala, mipakita og kalig-on. Tungod lagi sa tan-aw nako, mga higala, ang basic principle of negotiation, mga higala, nga mo negotiate ka diha, mahigala, sa position nga ikaw dunay strength, mga suki tigpaminaw. Mao ni nga malagmit nga pulos sa mahigala magsulti og ingon ana nga kini ni ang lig-on, mahigala, ang Iran mo pakita sad nga lig-on siya, wa sa mahadlok, mga higala, og gira. Pagpakita, mga kaigsunan, nga willing mi mo negotiate pero willing sad mi mo gira. Ana ba, dili ba sa imo lingkod sa negotiating table nga mura kay napakiluoy na lang gyud sad, surrender man ang imo? So malagmit kini art of negotiation. Ang US sad ingon, "Okay, willing mi maminaw pero ready pod among mga sundalo." To na daghan kayo mga nisamot kadaghan ron ang US forces nga tuwa sa Middle East. So malagmit kini, mga higala, part lang ni sa kining matawag nato, mga higalag, art of negotiation to bargain from a position of strength. Straight to the point. Pwede na. Nga paglingkod ninyo kanabang wa ka manginahanglan ba? Kay aron pod, mahigalang, mo taas-taas pod imong value. Mingon, mahigalang, Iran nga di, okay man way peace talk. So kung man ready man among ground troops. Suwayin ninyo og sodre kamo mga US servicemen. Suwayi og invade na mo among country kana musod na gid mo. Amo ra bang terrain dire, disgrasya gid mo. Mo anang Iran. So medyo dili siya ingon nga kini ni ang sige mo peace talk na ta, dili ingon nga inana. Lig-on sa sila nga, "Oh, suod mo dire. Kami okay mig peace talk pero di mo musukol, musuod gyud mo dire, musukol mi." Unya mulanat ang gira. Ah? So si Trump sa ningon sa okay, willing mi mo peace talk pero ready pod among tropa kay ugaling di magkasnabot sa peace talk, ready na mi. Ha? Iyag extend nga ang among bomba mo nang gi-extend lang sa laing 10 days. Straight to the point. So murag nag-isig hata-hata, mga suki tigpaminaw. Isig hata-hata. Now, si ang Iran og kini si Trump sad karon, mga suki tigpaminaw, medyo iya po ning timbang-timbangon og mayo kay naningog na manggod kini, mga higalang, mga neighboring countries ining Iran. Naningog na ang Saudi, ang UAE, ang Bahrain, naningog naman na sila. Unya ang ilang pagtingog side man sa Amerika, mga suki tigpaminaw. That's something nga timbang-timbangon sa maayo ni Trump. So karon kung dunay ongoing ay unang pangutana, tinuod ka nga dunay ongoing negotiation? Ang ni broker, mahigala, ang Pakistan, ang Turkey ug ang Egypt. Sila may nagbroker ani. Nga dunay gyud, mahigalay, makabot ang kapsay kalinaw. So ongoing kining maong negotiation matod pa, mga suki tigpaminaw, man gi-extend na po ni Trump og another 10 days. Dunay 15 point deal ang Amerika, ato na i-explain usab, mga kaigalaan, og mibawas pod ang Iran og 5 ka mga points, mahigala, nga deal, mga sukid tigpaminaw. Unsa ka kadakong tsansa nga makuha ni para malinaw na tadayon day? Ang problema ron, ang mga Gulf countries, mahigala, nihangyo kang Trump nga kung mahimo ipadayon ang gira batok sa Iran aron ma-weaken ang Iran o mo normalize, mahigala, ang Middle East. Sama ba sa nitabo sa Iraq? Wa man to'y negosasyon. Pagka weaken, mahigala, sa Iraq, o di nalinaw na. Murag mo'y gustong path nga gustong sundon, mahigala, sa mga neighboring countries. Although, mo respect sila nga dunay sabot-sabot, pero no less than, mahigala, ang kinini ang Crown Prince sa Saudi Arabia nga mao, mahigala, si Muhammad bin Salman, miingon siya nga usa ka historic opportunity kini, mga higalang gihimo ni Donald Trump batok sa Iran, usa ka historic opportunity to remake the Middle East, mga sukid paminaw. Straight to the point. So ang nitingog ron ang mga countries sa Gulf, naguna og tingog, mahigala, ang Saudi Arabia, ni sunod og tingog ang United Arab Emirates. Nga ipatiwas ni Trump ng giraha aron ma-weaken ang Iran, inig ka-weaken sa Iran, ma-remake na, balik ta sa normal. Kay samtang napay kasukol ng Iran, mo bully sa na namo dire. Ha? Mo ni ang pamahayag, so medyo dunay kausaban ron, mahigala, gamay ang perception sa katawhan ngadto kang Trump, manghigala, sa Amerika. Kay primero, mahigala, medyo suko man sa Trump, mga sugit ba dito sa Amerika, magunabahin maguni. Ang Republicans dapig ni Trump. Ang Democrats supak ni Trump. Mao na kung kabantay ka, hasta ang media dito mahigala, ang CNN supak mahigala ang Trump, murag dunay bias gamay mahigala against Trump. Pero ang Fox News sad dapig sa Trump. Mura ni iyahay mga higala hatag sa ilang narratives. Pero karon nga nitingog ang Saudi Arabia ug ang United Arab Emirates ug ang mga Gulf countries nga lisod kay ning Iran ug naa pa say capability kami man say bulihon ani diri gud. Straight to the point. Mao na yung kinaiya ani. Delikado kay may diri. Mao na nga usa ka opportunity ni. Mao na niingon mahigala ang Saudi, diay among airbase diri among ipagamit ninyo. Aron nga mahuman na lang gyud ning giyeraha. So masabot nimo, mga kahigalaan, kining mga Muslim kauban na sila diha. Dunay mga peace-loving Muslims nga mo kining Saudi, kining United Arab Emirates, kabantay sa mo nga ang mga tourist day, welcome kay nila dito. Friendly ni sila nga mga nasod. Kanang Oman, kanang Bahrain, oh, mao ni ang mapa, okay, pakita ninyo mapa, mga sugid tigpaminaw. Niining mga countries, walo kini ka mga Gulf countries. Walo ning Gulf countries. Nganong gitawag sa Gulf countries? Kay naa sila sa Persian Gulf. Ah, kanang Persian Gulf, mahigala naa dinha ang grabing oil. Mao nang dato kaining nasura, mga sugid tigpaminaw. Kanang mga nasura, mga dato. Mao bitaw ni kining away karon, mahigala, kining gira nila, gira ni sa mga dato. Nakita mga pobre, di lang kita mag-apil-apil kay. Pila gay kantidad na missiles nga manlupad, mahigala, perting mahala, pila ka thousands ang kantidad ana. Anya ang interceptor, mga sugid tigpaminaw, mas mahal pa. Mas mahal pa sa missile nga gitira. Ah, mas mahal pa ang Iron Dome. Mao na nga kita ra ba tay Iron Dome na, hino tay Hopes Dome. Mao kana nga di ta makapilapil sa gamay gyud kay wa gyud tay capacity. Ha? But ang Iran, mahigala doon na masay capability kay ang ilang negosyo da oil sa god. So mao kana nga nitingog na karon ang mga nasod kini go mga Gulf countries, walo ni ka mga Gulf countries, ginganlan ni Gulf countries kay naa sa Persian Gulf. Unya ang ilang negosyo da oil. Mao na nga gibahin-bahin po sa Ginoo, daghan sila oil dito, daghan sa produktong petrolyo, pero wa po sila tubig diha, wa sila fresh water ba. Kita po rin, mahigala, natay fresh water, wa po ta mga higalay oil. Although kini ni ang diha sa ato, mahigalang West Philippine Sea, kung ma-develop na, basin pa og natay daghang oil, madato sa tang Pilipinas kana kundi pod hotdog kurakot sa mga buaya. Unya mo lagi na panahon ni Duterte, mahigala, mohimo tag oil exploration, makig sabot lang ta sa China, wa man tay puhunan. Di okay og musugot ang China, masabot ta ato lang tungaon og pilay makuha niya. Inana no, kay ngano man wa tanawa karon, wa man tay source. Mao bitaw na karon duna, mahigalay, resetting nga himuon si BBM sa China, mga kaigalaan, karon mga panahon na. Gumikan sa atong experience sa Middle East nga grabe ang pagsaka sa atong mga petroleum products, kay kung mo wala ang Middle East, may glawaan naman ta, makaluluoy man ta dako. So karon nangangkat ta, mga higalag, oil diri sa Russia, ha? So mo na gina kita makigamig-amigo tas to mga silingang nasod gyud, kay mga silingan mag lisod man kay kontrahon na tong silingan, manangpit man ta. Parehagod sa atong balay nga og asa magkakapanangpit asin diha, asa magkapanampit og ang puspuro. Ngana sa atong silingan. Da karon sa may nitabo, di nanangpit ta, mga higala, sa Russia. Ah? Unya, mingon sa BBM day mo hinahinay na patag sangpit sa kuan mo, receipting ng taga may China. Nga naman tungod aning sitwasyon na. Economics man, mga kaigalaan. So balikan na to kining Middle East. Kining Middle East, mga sukid tigpaminaw, sa walo ka mga countries dinha nga kining Iran, no? Ah, Iran, Iraq, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman, Bahrain, Kuwait, mao ning mga nasod nga naa diha sa Middle East. Perting datuan ning mga nasura kay gatubod, mga higala, ng ilang lana diha. Straight to the point. Gatubod, mga higala, ang gasolina, gatubod, mga higala, ang ilang mga petroleum products. Wa po sila tubig. Unsa ilang gihimo dito para na sila tubig? Mangumpra po sila tubig. So, pareha na nato. Kita wa tay gasolina, mangumpra ta gasolina sa Middle East, pero natay daghang tubig na to, fresh water. Makainom ta. Sila pod kanang lugar ha, naa sila daghang gasolina, gibahin na po sa Ginoo, naa sila daghang gasolina, wa sila fresh water. Pero tungod sa technology sad nakahimo na sa desalination diha day. Kanang facility nga ang tubig sa dagat i-convert, mahigala, nga matabang og pwede nang mainom. Mo na gihimo nila diha, pero dili na fresh water gyud, ha. Now, niining walo ka mga Gulf countries, mga kaigalaan. Nagsabot-sabot kini, mahigala, ang unom ka mga countries ana. Tanawa ra gud ha, usa ni ka tan-awonon gyud nga unsa, mahigala, ng Iran ug unsa ng Iraq. Dunay gitawag, mahigala, GCC. Unsa man ning GCC? Gitawag ni, mga kaigalaan, og Gulf Cooperation Council. Kining mga nasod, mahigala, sa Gulf, naghiusa ni sila kanang mga nasod dinha, naghiusa sila kanang unom, pero wa nila paapila, mga higala, sa ilang grupo ang Iran ug ang Iraq. Straight to the point. Sa tanawa ha, unsa ni batasan ang Iran? Kay kining Iran, bully sa din nila mo nang concern sila karon atong pahimuslan panahon nga si Trump maoy nigira ani. Ha? Nga mo apil ta. Kay ugaling mo-withdraw ang Amerika, di kita na mahabilin. Mabully ta sa Iran kay ang Iran duna may capability kay ang gipangandaman sa Iran may military man. Samtang ang gipangandaman sa Saudi Arabia, dato man ni Saudi, ang pinakadato diha, mahigala, nga nasod kanang Qatar, followed by Saudi Arabia, ikatulo kanang United Arab Emirates. Mo na yung mga dato diha nga mga countries pinakadato. Although sa tanan dato na kay uwil ko na kanang Saudi, sikat man kay na sa una kasamang kay nga mularga sa Saudi, mo abroad sa Saudi, no? Ah, mabita to nagkanta bitaw tong kuan kay kitong Kuya Eddie, "Napakasakit, Kuya Eddie. Larga man ka sa bansa ng Arabiano, tuwa magkwarta dito." Ah? So nitabo, mga kaigalaan, nagsabot kining mga Gulf countries kay bully pa nga, higala, ang bully dinha gyud kanang Iran ug Iraq. Mo nay bully kayo. So nagsabot ang Saudi, ang Oman, ang United Arab Emirates, Bahrain, Kuwait. Nagsabot sila nga magrupo ta, gitawag na GCC. Kanang GCC, Gulf Cooperation Council. In fact, nagsabot na sila nga ang ilang kwarta usa ray kwarta na to. Pero wa pa na ma-realize, mga higala. Pero very friendly na sila. Malambuon kay na. In fact, kanang Saudi dato kayo, kanang Qatar. Madto kag Qatar day, okay man. Welcome man ang mga tourist Qatar. Kanang sa United Arab Emirates, samot na. Very friendly sila, mga sukit paminaw. In fact, ang pinakataas na building ron sa tibuok kalibutan naa sa UEA. Ah, naa sa UAE, kining United Arab Emirates. Na diha, mahigalang, Burj Khalifa, mo ni pinakataas na building karon. I understand mga 116 ka kuan na day. Andana nga building, perting taasa na, mga sukit paminaw. Kanang maong Burj Khalifa naa kana, mga kaigalaan, sa United Arab Emirates, particularly sa Dubai. Natapikita kong picture dong. Inana ka malambuon ng maong nasod ha. Kay pinaka sa una nakaadto ko sa Taipei 101, mo to'y pinakataas nga building sa una sa tibuok kalibutan kanang nas Taiwan, Taipei 101. Pero karon nalupigan na sila, mahigala, sa Burj Khalifa nang naa karon, mahigala, sa United Arab Emirates, particularly, mahigala, sa Dubai. Mo na pinakataas nga building. Welcome kayo dito ang mga tourist. Okay na, okay, pakita ni picture ha. Kini nga building. Pinakataas nga building sa tibuok kalibutan kini. Inana ka malambuon kining United Arab Emirates, pero karon mo apil sa gira. Kay ngano, suko sila, mahigala, sa Iran. Ano nga daghan man kay mga tira na mo diri? Ah? Nangaguba ng ila, mga higala, mga establishments dito. Kay ang Iran, mga kaigalaan, inig retaliate, mga higala, sa ilang mga missiles at tutug pa sa United Arab Emirates. Gipangtira nila ila mga silingan nga mga nasod, pero mas daghan og igo ang United Arab Emirates. Straight to the point. Mo na nasuko karon ang UAE. So niingon, mahigalang, Saudi og ang UAE og ang mga GCC countries nga mas mayo og tiwason na lang ni Trump, dili niya na alang-alango ng Iran. Kini makapalibog ni Trump day. Unsa man nimo, negotiate ta or ato nang padayonon ni nga ma-weaken gyud ang Iran? Kining dapita, mahigala, medyo di pod malalim kay malangan ta kitab samot naman ta ini. Kita mga third world countries og malangan-langan ning giraha. Jesus, Ginoo ko. Ang DTI ko nato niingon nga nihangyo sa mga manufacturers, ayaw lang sa mo og pataas inyong presyo ha. Ni pasalig pod ang mga manufacturers, sige, di lang min pataas, pero kutob ra sa April 17 ha. Mo na'y nakalisod. Ato lang giagi kataw-katawa, pero mulanat pa ni, mahigalang, gira og dugay-dugay. Kita may unang maigo, ang third world countries, mga sukit tig paminaw. Kitang mga pobreng nasod, mo'y unang maigo. Dili ta maigo sa missile, pero maigo tong bulsa. Purting lusura. Now, kini, mga higalang, unom ka mga countries nga membro sa GCC. Di man membro nila ng Iran ug Iraq. Wa nila paapila. Mura ba sa Inday Ken ba, ug mga classmate pa ninyo sa kolehiyo. Ah, barkada ta, nya ay papila na. Pilian kay ni sila pod kay mga peace loving Muslims man eh. Mamili tag kisa ito papilon sa barkada ay na papilang Iran ug Iraq. Ngano man kay sige magkagubot niya nang paghimo sa GCC, gituyo na paghimo nga maghiusa ta kay aron nga di ta mabuli, mag-unite ta aron di ta mabuli ining Iran ug Iraq. Kay kining Iran ug Iraq, mga higala, 1980 to 1988 nagubat po ni sila, mga sukit paminaw, perting gira po ni nila. Straight to the point. Dugay nag-ukang ang gira sa Iran ug Iraq. Gumikan pod sa ila, mga higalang, territorial dispute. Doon na po'y river na nga mo ilang giawayan. Perting gubat na. 8 ka tuig nga gira ang Iran ug Iraq, mga higala. Apil na ang ilang negosyo sa oil mo ilang giawayan. Muna nga pagtukod ining GCC, wa nila papila ang Iran ug Iraq. Kay basagulero mo og sa kon pa ni sa silingan pa ni nga mga barkada ta ay papila ng duha, basagulero ng duha. Labi pa atong panahon nga napa si Saddam Hussein. Hala, siging gubat, siging gubat. Nya kay gusto magkalinaw ning Saudi. O dato gud ta nga musuod mo tagila nga nindot atong kahimtang diri. Ang United Arab Emirates di man friendly man sila day. Ha? Mo ni mga peace loving Muslims kining Qatar. Ha? Mga friendly man sila. So di ta mo apil ana nilang Iran ug Iraq. Kay lahi man ang mga utok. Wa nila paapila. So kanang GCC countries, kanang Gulf kini ni ang Cooperation Council, ang membro ana, mahigala, kanang Saudi Arabia, United Arab Emirates, Oman, Kuwait, kini ni ang Bahrain, mo ni mga members na except Iran ug Iraq. Kay siging gira, siging gira. 8 ka tuig nilang gira, kadugayan, mahigala, gipangkapoy siguro sila, drain na ilang resources, nangahurot nilang mga bala, mo to nag peace talk na. Daghan ang patay, pili patay na 1 million ang patay, mga sukit paminaw. Pag pangamatay na sa mga leaders na mga 1 million ang patay, nagsabot sila nga, nangamatay naman to mga leaders, so sabot lang ta. Ah, nag-uli, mga higala. Ang gubat sa Iran ug Iraq nagsugod 1980 na human 1988. So ang Iraq kay si Saddam Hussein man to, labaw pa man tong basagulero sad. So pag 1988 na human ang gira nila. Pag 1990, mga sukit paminaw, ang Iraq mi-invade man po sa Kuwait. Mo tong Gulf War. Kung inom mi-invade ang Iraq dito sa Kuwait, wa mo tagam day. Human nagubat dira sa Iran, tan-aw na di madang Iran da mosukol bod ari sa Kuwait. Ila gyung giilog ang Kuwait, mahigala, mo tong ni enter the dragon ng Amerika. Kadtong first Gulf War under ni George Bush katong amahan. Kay duha man na ka Gulf War nga pulos Bush ang president. Ang pirmirong ang katong amahan George W. Bush o George H. Bush. Katong una nga gira sa Gulf War naatoy sanction sa United Nation. Doon nato cooperation sa mga nations. Motong pag-attack, kung kabantay mo, wala kayo ang Amerika masaway ato. Ikaduhang gira, mahigala, gisaway ang Amerika kay wa may ang ilang gipasangil kang Saddam Hussein na ay weapons of mass destruction. Ilang gigubat ang Iraq. Wala, mga higalay, consultation sa mga nasod nga silingan. Mao po ning kang Trump ron nga wa po'y consultation, mahigalay, ditso niya attack. Pero karon medyo nausab gamay ang narratives gumikan sa ang mga silingan nga mga countries mismo mo na naningog nga tiwasan lang ni kay kining Iran kami say mabuli diri. In fact, sa among grupo man papila. For how many years, may gala, kanang GCC, Gulf Cooperation Council nga gihimo nila 1981 pa na. Wa gid papila nila hantod ron kanang Iran ug Iraq. Pagkamatay ni Saddam Hussein, ang Iraq medyo murag na kalma-kalma na, ang Iran may nipuli. So nag-usa na yung mga Gulf countries nga mag-unite ta aron di ta mabuli aning Iran. So karon daan na sila dunay problema kining Saudi ug Iran, naa na may daan, mahigalay, problema daan tungod pod sa ilang negosyo sa oil. O kining United Arab Emirates. Medyo ni sila hilom-hilom lang ni, mura ba nagkunta na sa daan niya di ay Amerika ni enter the dragon, murag hilom sila nga nangatawa ba ka sa hilom, ang ilang kontra doon na laing kontra. Pero karon mura man ang Amerika, mga higala, og mo negotiate, so mahunong ang gira. Naningog sila nga ayaw lang hunong nga iditso na lang gira para mawikin ang Iran og kawikin sa Iran, ma-normalize migbalik diri sa Middle East kay bully na namon ang Iran. Straight to the point. Mao na sponsor sa mga terrorist diri, kanang Houthis, kanang Hamas, kanang Hezbollah ug ang ISIS. Ah, Islamic State of Iran and Syria, sponsored by Iran kana. Manang lisod kayo kung naa sa nuclear weapons, naningog ini ang mga kuan ha, ang mga silingan nga mga nasod. Lisod kayo kining klasiha sa state nga nag-sponsor og terrorism ug makahimo sila og nuclear weapons. Ang unang ma-threaten ani kami nga mga silingan. Mao na ilang giawhag si Trump, ay na lang Trump, di padayon na lang na. Pero ingon mas Trump nga doon naman, tagaan lag chance kay na may kalinaw nga kuan kini ni ang 15 points agenda. Kining 15 points agenda, kung musugot, mga higala, ang Iran, medyo okay siguro. Kay number one, ang nuclear weapons man nga dili sa pa tiniron og nuclear weapons kung musugot ba sila. Pero nibawas po ng Iran og lima pod. Ato na i-discuss dugang, mahigala, kining mga puntos sa kalinaw, mga suki tigpaminaw, no? Ambot unsa ka viable ni, unsa ka kadakong porsyento nga makabot kay tuwa na giparking na ron sa Middle East, mga kaigalaan, ang kuan mga barkong igugubat, mahigala, sa Amerika sad. Mura-murag ma kuan ka, unsa ba ni, mabasa ba nimong utok ni Trump or dili? Mao ni problema ron. Og labaw na, mahigalang pangutana, mabasa ba nimong utok sa IRGC sa Iran o dili? Kay kini, mahigala, militarily mapildi ang Iran ani. Wa may capacity ang Iran na ron. Pusdakan na maayo sa Amerika. Wa na sila Navy, wa na Air Force, pero politically umulanat ang gira, mga suki tigpaminaw. Ug di sa mo surrender gyud. Ang strategy sa Iran, mahigala, nga winning by not losing. Mao na ilang strategy ron. Nga modaog sila kung ang US kadugayan ma-pressure ang US, mahigala, mo withdraw na lang ang US. Dili gyud mosibog ang ilang, bahala nag mga matay, okay na lang. Mao ni nahitabo sa Vietnam War. Ang Vietnam War, aming kag kadaot, militarily daog ang US ato. Pero kadugayan na withdraw ang US. Di musukol may mga Vietcong. Bahala ngadto sa ilawom sa yuta, mahigala, manago. Bahala og kwan, wa man. So kini ron ang Iran, mao ni ang ilang strategy ani, bahalag mga matay o di gyud mo surrender, nagdili mo surrender ang Iran, maabot usa ka tuig, 2 ka tuig nga mulanat gyud, 3 ka tuig. Kinsa may unang magbagulbol? Ang mga nasod, mga higala, nga mga pobre. Numero uno kita sa Pilipinas. Labaw pa tang magbagulbol kay mulanat panig pila ka buwan. Ambot lang, Ginoo ko, ha? Perti ng pagtaas, mahigala, sa presyo sa gasolina, sa krudo. May tag maundang na ni sunod simana kay at least hayay mobalik na tag gamay in town, rollback na dayon day. Pero mulanat man sunod buwan, sunod buwan, sunod buwan, Jesus. Kadako ang problema nato, mga kaigalaan. Mao nga dakong ampuonon ang kalinaw, mahigala, diha sa Middle East. Not.